Welcome back mga pangga, how are you tonight? Okay ra ko o unta okay ra sad mo. By the way, Inday Jo here. Sa dili na good Inday gamay. Okay lang gud na. Karon makita ninyo na ako sa akong kusinang gamay. Kay ting panihapon na pod. So, I decided to cook fish masala or isdang prito. Mura gimingaw og isda ronda karong panahon na. It's one of the Indian dish, fish recipe. One of my favorite siya. Karon wa nay dugay-dugay, tudloan ta mo ang sound pag-prepare. Let's start! Wait sa mga pangga, mag-apron pa day ko para mura sag correct ba? Wait. Ay, balik. So, pangga, sugod na ta. So, mga pangga, mao ni akong isdang napalit. Gimingaw ka ni kaning puwa-puwa ba? Ingon ang tendero, presko daw ni. Nautana ko na yung anong puwa og kuan. Mata. Presko man daw. Maupay pag-arrive daw. So, gimingaw ko ni isda. Nalimot kung sa nga ni. Mama, tabang. Hihugasan na rin ako, pero hugasan ako balik. So, hiwaon mo nimo siya. Ako, ganahan ako yung maghiwa o dawa ka hiwa. Para kuan jud ang whole body sa isda. Patilaw tanan. Kaya butangan man na to. Powder on niya, masala. By the way, gilimpyuhan na din ni daan dito. Nindot man diri kay sila mo limpyo, free siya og limpyo. Di pareha sa ato ang kita pay mo limpyo. Pero okay ra gud na. Pero diri free na limpyo kung gusto nimo palimpyuhan. Wala na siya bayad. Guwapa kay siya oh. Oh, mga pangga, limpyo na siya. Butangan na nato ang mura na siya i-marinate nato sa powder. Pero first of all, butangan nato og vinegar. Suka. Imo na ikatag sa iyang tibuok lawas. Imo dyan na siya isud sa iyang flesh. Hurot na akong suka. Tabang. Nanong ko usa ka extra dito. Pero sakto ra ni kay di ko ganahan og maaslom siya pag-ayo. Pangkuan na ni siya para mo pilit lang ang powder ba. Mao to nabutangan na ni mog suka. Ala ni puti iyang mata. Nabutangag suka, kaluoy sa isda. Nabutangan na ni mog suka tibuok lawas aning duha ka couple. Couple ni nga isda kani laki kani bae. So ang gamit nako nga powder kani fish fry masala. Indian ano ni siya. So Indian product ni siya oh, fish fry masala. Naana ni siya ako i-show ninyo ingredients. Kay pwede man ko maghimo og at home masala ako ara. I-mix raman na ay quantity. Pero kanilang sa kay murag nagdali man ta karon. Naana siya black pepper, chili powder, coriander, fenugreek ni siya, wala may fenugreek nga ano. Fenugreek, sugar, ginger, turmeric og salt. So mao ni iyang mga ingredients. So ato na siyang iyabo. Ibobo na nato siya sa duha ka isda. Naghuwat na ning duha ka isda. Imo dyan ni siyang ibalibot hasta sa kuan oh. Kay ang lasa maabot kanon be pa ni natog apil.
Especially kaning nasa sud, oh. Kaning hiwa niya. Oh, imo dyan na siya ibutang. I-spread out na nimo siya. Imo na siyang i-massage. Para motuhop jud ang iyang masala, iyang powder, iyang flavor. Mga ni pangga, oh, mga pangga. Guwapa kay sila, oh. So, imo ni siyang i-marinate within 30 to 1 hour. Much better 1 hour para motuhok with siya, no? Ang iyang kalami sa panit sa isda. So, see you later pag ano na. So, see you later mga pangga. Marinate sa ni nato. Taod-taoran. One eternity later. Butaan mo mantika. Punan ako gamay akong mantika. Para morag koan siya. Deep fry kunuhay ba? Initon sa nani mo. Init na siya. Hinayon ni magbutang ang isda. Kaya mo pisik. Hinaya og kuan kay usahay pilit tangtang iyang panit. Guba nun ang ma-deform ang isda. Wala yung kagwapa. Kami ra ba kayo siya? Check ninyo mga kilid. Luto ba ang kilid? Luto na siya pang mga pangga. O, init pang kanon. Lami ni siya parisan. O, pickle. Indian product na siya. So, lami na kayo magkinamot mga pangga. Sprinkle ni mo gamay coriander. Ay, dagdag lasa ba? Lami maning coriander. Sabi nang magkinamot. So, mga una ta mga pangga. Ready na atong fish masala with matching pickle, Indian product. Lami na kayo ni magkinamot ron. Please leave some comments kung na mo i-suggest nga akong lutoon or akong adtuon diri sa Middle East. Sa sunod na pod, amping permi!